100-fold. The cross of Jesus Christ in our ancient shores is now 500 years cherished gift to hold. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaw sa kanin. Maigsuon gisaulog ron sa simbahan ang pista ni Santa Cecilia, Birhen ug Martir. Usa ni siya sa mga pinasidunggang martir sa sinugdanan sa history sa atong simbahan tungod sa iyang pagpakamatay para sa atong pagtuo. Kuan sa ni siya kanang patron sa mga musicians, Saint Cecilia. Atong padayong iampo pinaagis pangaman ni Santa Cecilia nga sa hingpit mawagtang na gining pandemya og ang ato sang kalinaw nga makab-ot unta labi na dinhi sa atong nasod ug ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato nahatagan sad sila sa way sukod nga grasya. Busa karon atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Paminawa nga mapuangoron Ginoo ang among mga hangyo ug tungod sa pangaman ni Santa Cecilia dungga nga maluluy-on ang among mga pag-ampo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang sinugdanan sa basahon ni Propeta Daniel. Sa ikatulong tuig sa paghari ni Joachim sa Huda, misulong sa Jerusalem si Nabucodonosor ang hari sa Babylonia, o gilikusan niya kini. Gitugyan sa Ginoo si Joachim ngadto kang Nabucodonosor uban sa mga galamiton sa templo sa Dios. Gidala niya kini sa Babylonia o gibutang sa templo sa iyang Dios sa tipiganan sa bahandi. Unya, gisugo sa hari si Aspinias ang pangulo sa mga Yukono sa pagpilig mga batanong lalaki nga mga Israelita nga kaliwat sa harianong banay. Kinahanglan nga sila gwapo, maayong panglawas, edukado ug daghang nahibaluan, hait ug salabutan ug may katakos sa pagalagad sa palasyo. Isugo usab si Aspinias sa pagtudlo kanila sa pagbasa ug pagsulat sa pinulungan sa mga taga Babylonia. Adlaw-adlaw gihatagan sila sa hari sa iyang gayong kalanon ug
bino. Mulungtad og 3 ka tuig ang ilang pagtuon ug sa pagkatapos ni anang panahona kinahanglang moatubang sila sa hari. Pipila kanila napili mao si Daniel, si Ananias, si Misael ug si Azarias gikan sa banay ni Juda. Apan si Daniel dili buot nga hugawan niya ang iyang kaugalingon pinaagi sa pagkaon ug pag-inom sa gidulot kaniya. Busa, gihangyo niya ang pangulo sa mga yakuno nga tugutan siya sa dili pagkaon o pag-inom sa idulot kaniya. Tungod sa panabang sa Dios, gikaluy-an si Daniel sa pangulo sa mga yakuno apan giingnan niya si Daniel, "Nahadlok ako sa akong agalon nga maoy nagbuot sa imong kalanon ug ilimnon. Kung makakita siya nga mas niwang ka kaysa mga batan-on nga imong katalirungan, mamiligro ako ang akong kinabuhi." Unya miingon si Daniel sa mayordomo nga gitudlo sa pangulo sa mga yakuno aron mag-atiman kaniya ug sa iyang mga higala, "Sulay lang kami imong mga sulugoon sulod sa 10 ka adlaw. Hatagi lamang kami mga utanon nga among kanon ug tubig nga among imnon. Unya tandia ang among panagway ug ang panagway sa mga batan-on nga nagkaon sa harianong pagkaon ug sumala unya sa imong makita, buhata kanamo ang imong gusto." Misugot niini ang yakuno. Tapos sa 10 ka adlaw, nakita nga mas maayo silag panagway ug mas tambok kaysa tanang batan-on nga mikaon sa harianong kalanon. Busa wala na sila daliti sa mayordomo ug harianong kalanon, kundili mga utanon lamang. Kining 4 ka batan-on gihatagan sa Dios sa tanang kahibalo ug kaalam sa pagsabot sa mga basahon, ug si Daniel gihatagan niya hiyas paghubad sa mga panan-awon ug sa mga damgo. Sa pagkatapos sa 3 ka tuig nga maoy gitagal sa hari nga patubangon na sila kaniya, gidala sila sa pangulo sa mga yakuno ngadto kang hari Nabucodonosor. Nakigsulti ang hari kanila ug nakita niya nga walay sama kang Daniel, kang Ananias, kang Misael ug kang Azarias. Busa, gihimo silang mga alagad sa hari. Ug bahin sa kaalam ug panabot, iyang nakita nga ang ilang kaalam napulo kapilo kaysa kaalam sa mga salamangkero ug sa mga may anting-anting nga sakop sa iyang gingharian. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Himaya ug pagdaig hangtod sa kahangturan. Himaya ug pagdaig hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw o Ginoo, Diyos sa among mga katigulangan. Angay kaong daygon ug bayawon, labaw sa tanan sa kahangturan. Ug daygon ang imong balaan,
ug mahimayaong ngalan. Angay daygon ug bayawon, labaw sa tanang katuigan. Himaya ug pagdaig, hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw diha sa templo, sa imong balaang himaya. Angay kaong daygon ug bayawon, labaw sa tanan sa kahangturan. Daygon ikaw diha sa trono, sa imong gingharian. Angay kaong daygon ug bayawon, labaw sa tanan sa kahangturan. Himaya ug pagdaig, hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw nga nagadung-aw ngadto sa mga kahiladman. Gikan sa imong trono diha sa mga kiruben, angay kaong daygon ug bayawon. Labaw sa tanan sa kahangturan, daygon ikaw diha sa sa kalangitan. Angay kaong daygon ug bayawon, labaw sa tanan sa kahangturan. Himaya ug pagdaig, hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaaw sab kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Nakita ni Jesus ang mga dato nga nanghulog sa ilang mga gasa sa panudlanan sa templo. Nakita usab niya ang usa ka byuda nga kabus kaayo nga naghulog og duha ka dako, ug miingon si Jesus, sultihan ko kamo nga kining kabus nga byuda labaw gayud og gikahatag kay kanilang tanan. Kay ang uban naghalad man sa ilang mga gasa nga sobra sa ilang bahandi, apan siya bisan pa sa iyang kakabus mihatag sa tanan nga iyang gikabuhian. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kaning Ginoo magtan-aw gid ni siya sa atong buhaton, nya dili ni siya malipay kun muhatag ta ngadto niya nga kana di ay sobra sa atong gikabuhian. Gusto gid kay siyang mo
malipay gid ni siya kung ang atong ihatag kana yung tanan nga atong gisaligan aron ta mabuhi. Nya kamukha karon kining inyong pagsimba dinhi o kini akong pagmisa gikahimutan ka nis Ginoo. Basig sobra ra ni ba na may uban ngon wa jud ko kasimba pa der ngano man daghan kay kog labhonon. Nanuroy man gud mi sa akong kuan na man gud mi bisita pa der akong igagaw or akong igsuon or akong pag-umangkon gikan sa abroad unya pag-abot akong gisuroy wa na noon mi kasimba. Ana. Nga naman, kay naa mo gud sa atong batasan nga ang Ginoo pakapin. Kung naay lugar, anha kos Ginoo. Ug wa gani lugar, adi lang ko. Kung sobra kayo akong kwarta, mo donate. O kuhang gani, kuhang pa man sa akong paginhanglan, adi lang sa akong donate. Ana, musabot ra ng Ginoo. Di gid ay musabot ang Ginoo Kay bawo gid siya sa atong kasing-kasing. Muna si Kristo nagniid siya sa templo, daghan man kuno mga dato nga naghatag og daghang kwarta ngadto sa panudlanan, pero mas gidayeg niya ang byuda nga mihatag rag duha ka dako, pero mao na sadtoy iyang tanan nga kwarta. Testingin na ninyo. Sige man kung challenge ninyo dinhi. Karon ba inighog kolekta, nimba man gyud mo. Ihog kuno tanang kwarta gid nimo diha. Ihog kolekta. Ano bang maglakaw na jud kay gulis inyo ba? Makaya nimo dili. Tanawa. Awa inyo mga naong. Luya kayo. Wag yun, mao day na makalipay sa Ginoo di ay. Ana. Di malipay ang Ginoo ninyo. O na, daghan kay tag mga usbunon. Si Santa Cecilia ug ang ubang mga martir, nisunod sila ni Kristo, wa sila muhalad og kwarta, pero ang ilang gihalad mao gyud ang ilang dugo. Sama ni Kristo ba, wa may kwartas Kristo, pobre man siya dinis kalibutan. Unsa may iyang gihalad ngadto sa Ginoo, wa siya magdag mananap ngadto sa altar kay wa man siya ikapalit. Palitonon man tong mga mananap. Wa man siya mamuhi kay sige man siyang lakaw. Ana, siging sangyaw. Unsa may iyang gihalad, ang gidaan niya sa altar ang iyang lawas og dugo. Iyang gipaagas iyang dugo. Nya kamo mosunod mo ani nilang Santa Cecilia, nilang Pedro Calungsod, atong santos dinhi sa Pilipinas, nilang Lorenzo Ruiz, mosunod mo dili. Hindi man mong tingog, nasimba mo din asa kisab din yung sundon, nasimba man mo. Sa atong unang pagbasa, paagi sa martyrdom, mao ang pagsunod sa sugo sa Ginoo nga dili gyud mo compromise. Kana bang why compromise? Kaning upat ka batan-on nga nabihag ni Nabucodonosor, niingon ang Yunoko nga nag-atima nila nga kining mauni ang pagkaon nga giandam sa hari. Daghan man to sila niya sud sa pila ka higayon, pakuanon sila, pakanon sila, atimanon sila, tudluan sila sa standard sa hari, gikas pagkaon sa ilimnon hangtod sa ilang mga kaning batasan. Nya si Kuan, si Daniel ug mga kauban, wa man sila kuanana o man sila maanad anang pagkaon sa hari nya para sa nila sa ilang tinuhuan kay pagano man to nga hari, para nila hugaw ang maong pagkaon o gidili sa Ginoo ang maong pagkaon, mao nang wa sila mukaon, wa sad sila mo inom. Nya ila ginang gibarugan, wa sad sila masuko, wa man sad sila manaway nga wa nay lami. Ang ila lang dili lang may mukaon ana kay gidili na sa among tinuhuan. Siya unsa may inyong kanon? Siya tagailan ni kuan diya. Utanon lang og kanang prutas. Siya unya, ako'y kasabas hari ani og dili mo muhimsog. Nya dili sa namunindot inyong pagkaalam. Siya testing lang. Wa man sila mamugos
Testingi lamig pila ka buwan, nga inighuman na ana, susiha ang among naong, tanawa o angayan ba, nga ipresentar nga to sa hari, niya, kung di gani angayan, ikaw na lang anak mo'y hukom. Di man sad sila mo supak, pero wagid nila buhata ang gidili sa Ginoo. Kamo, kusog ba mong mutuman sa sugo sa Ginoo? Kanang di gyud mo compromise? Zaman. Or kusog mo supak? Kita, kusog ra ba kay tanang ingon nga, musabot sad ang Ginoo, oy. Musabot sad. Pragod anang maingon ang Ginoo, ayaw mo paningil anang utang. Anak, ay musabot sa nang Ginoo, oy. Ato gunang kwarta. Anak. Kanang giingos Ginoo nga higugmaay mong kaaway. Sobra na sa nang iyang gibuhat, oy. Kasabot sang Ginoo, di sa nasayon. Ako sige man jud kog pasayloan na niya. Gisabot mo na nako siya pero ni sobra na, oy. Mo na gyud, upos na gyud akong pasensya. Mga inana ba no? Kusog kay tana, compromise. Mo na yung mga batasan sa mga yawanon. Nga, usaman mo, Diyos nun, yawanon. Huy, padingog mo eh. Usaman mo, patay na mo. Diyos nun, yawanon. Nya, dili mo mo kan, dili mo compromise. Kasi mag-contest rataan eh. Pragod anang, ay mo pagdag bata o sa karon kay gidili pa ng mga bata ng simbahan. Magdag yun. Sabta lang sad mi padiroy, kay way mahibilis bahay niya. Gusto magin mi musimba. Oy, compromise. Pagbuwag mo, kay nagpuyo-puyo mo. Pagbuwag mong puyo, aron di na mo kasa. Yang man, pangumpisan. Di san madapa diro na namanggoy bata. Oy, abi na may bata. Magtipo na dyan kuno silag puyo. O niya, ang resulta, mamanghuran ang bata, nawa lang yapoy kasal. Nya, musabot ang Ginoo na. So, pa mo gumikwarta pa dir. Grabe, hawa mo'y kwarta, patay na unta mo ron. Nabuhi man lagi mo, na manghuran manggani. Nya, wag yun pakasal. Musabot lang Ginoo eh. Mga igsuon, dunay panahon nga ang Ginoo musabot nato. Kanus aman siya musabot, kung buhi pata. Ang Ginoo maghatag gid nato sa way sukod nga kaluoy og pasaylo, pero timani mga matay bayata, inig kamatay nato hukman gid tas Ginoo, sumala sa atong binuhatan. Kadto wala na to'y compromise, bisag pari pa, bisag santo papa pa, bisag obispo pa, basta inig kamatay nato gabaon ganitag pagsupak sa Ginoo, wa na gid to siya chance. Muna'y ginaingon nga dinhis kalibutan ang gigamit sa Ginoo gugma, kaluoy ug pasaylo para nato hangtod sa katapusang pitik sa atong kasing-kasing, hangtod ng atong will magamit pa nato. Pero inig kamatay nato ang gamiton sa Ginoo mao na sad ang hustisya sumala sa iyang Diyos nung kabubuton. Hustisya. Di ra ba jud kuno siya mailad kay ang tanan atong gibuhat nakit-an gyud. No? Mabita na kanang mag-inusara kaming mga pari. Kami ra man gyung usas kwarto. Usahay baya na baya manuktok. Na ay manuktok eh. Ya, kaning lonely ta. Ganahan biya sad ta nga naa sad tay matupad-tupad. Aka mo waday mo anang una-una day. Naawa. Uy. Kisa kung taon na to'y wa magkinahanglag kuyog sa kinabuhi. Pero, inig ka-realize namong mga pari na ako, ika-realize na ako nga, di man din siya maayo para nako. Antoson. Nya, adto dayon muhangad sa Ginoo. Lord, murag naghigwaos gyud ko ron, murag wa gyud ko ron mahimutang. Yung Ginoo, ay sos, mahilo na ra ka ana, ikatog lang na. Dayan, tog dayan ka. Yung mata ni mo, wa raman dayan to Lord. Ako niya mo patong gidayon. 14 problemahan ni mo, inigmata ni mo. Siyon na ka, inigmatas pare na naitupad, pagkadako ang problema. Adi mo mga problema na. Pararago nas bana, ang bana ba? Inigmata niya, paglingi niya, di niya asawa yang tupad. Ambot, maproblema ba kang bana? Maproblema, dili.
Patinda ko ang problema. Iniguli anas balay, murag wa kay naong ikatutok sa imong asawa. Labaw na yun ang asawa, inigmata, lain ay iyang tupad. Pastilan. Torturong yung gana. Hantod ka mamatay. Nya ka na. Wa din na makitis Ginoo. Kitaan. Kana sa ana lang ng salaa. Napamay daghang sala. Labi na ginang pamakak. Oh, kanang pagpangawat, kanang korupsyon, kana kitaan man as Ginoo, di lang na makitaan sa tao. Pero mauna siya ay atong bantayanan. Ngano man ang Ginoo nagtan-aw. Nakaroon sa may itong buhaton, ikuan, ihalad ang tanan ngadto sa Ginoo. Ihalad gid tanan. Asa man nimo ihalad? Diha sa simbahan. Ang byuda diha nihalad sa simbahan. Sila si Daniel o mga kauban, gitamod nila ang ilang simbahan. O ang resulta, ang Ginoo maoy mipanindot sa kinabuhi nila ni Daniel o mga kauban nga way ikatandi sa ilang kahimsog o sa ilang kaalam. Way ikatandi. Kasiguro sa ko nga kining byuda, malipayon kay ni sa siyang kinabuhi, hangtod namatay. Sama atong nahitabo ni katong byuda bitaw kato si Elias nagipangayuan niya ang byuda og pan nga ingong byuda gamay na lang kay akong harina katapusan na lang gid nga harina patay na maighuman ani ingos Daniel tagay lang ko ana paghatag na niya sa ngalan sa Ginoo oy wa gyud mahurot pila ka tuig wa mahurot ang iyang harina sige lang na ay harina sinanga ana. Kadto sang bata na mihatag siyang 5 kapan ngadto ni Hesus. O ang iyang 5 kabukpan nakapakaon og 5,000 ka tawo nabalikan pagid siya 12 kabukag. Grabe ha no? Muna kining nanghatag nato karon namalit natog slots o kaning nanghatag para sa akong birthday balikan ginis Ginoo og 12 kabukag. Oh, daghan na biya nanghatag. Nay, ang atong bugas, katong 5 kilo packed rice, sa 2,100 man to'y akong gipangandoy. Ang ato na rong nadawat, equivalent na sa 1,728 kabags. Oh, pakpak, Ginoo. 1,728. 372 na lang ka bags ang kuwang. Inyo ning pakyaw 372 na lang basin pa day ugma man ni nato ipanghatag Brad Loloy ing nato Brad Kaya ugma na mo manghatag iandam na to mga lista lipay kay ko ani kay makapanghatag ko panahon sa akong birthday daghan ang mga tao nga mihatag na kog birthday gifts 1,728 na kabags ang gihatag na birthday gift. Kaya mo na akong hangyo ninyo, tagaan ko yung birthday gift, ay nalang na mga t-shirt, mga sinina, o ba pa mga sapatos. Ayaw na siya, kana mga pahumot na ma-attractive lang taan na hinoos madre noon madugay. Ayaw na lang na, hatagi lang kog cash or bugas. Kaya ang inyong ihatag nga cash, ipalit na kog bugas. Ang bugas, ipanghatag ngadtos mga kabos. Ana, dili na para ako. Kay daghan na kay kong pagkaon na taas na sa niya akong sugar taas na sa kolesterol di na lang nakupunan kayo to ay mga way kolesterol dito ay piyahok ay mga tiyan kay hapit usa ka adlaw kaduha ra ka kaon tingali kausa kadtoy atong tagaan kamo sa dihang mga arang-arang pagkabutang siging palitan ang mga pagkaon nga lami namo samot sa na inyong sakit ga maintenance na gani mo may pag-inyo na lang ng ihatag diri panghatag tanas mga kabos hurot pa ng inyong sugar, mudaghan pa na inyong grasya o kalipay. Sa ato sa mga slots dire, daghan ko kayo na itong gibaligya. 60,000 ko ni, katag 1,000 nga dopes, SBF, MM. Daghan kayong opportunity nga makahalad tas Ginoo ani, kinasingkasing yun. Karon ang atong halin, medyo di pa kay daghan. 1,223 pa atong halin. Pakpakan niya po na itong Ginoo. Sinangganang
1,223. Di na biya na basta-basta, no? Halina na ta. Mao na, kining mga tawhana nga nagbalik-balik og halad sa ilang kaugalingon, mao ni ang gikahimutan sa Ginoo. Daghan ani nila dili mga dato. Naasay mga dato kabus og pagbati, kanabang mubati gyud sa kabus. Dagko sa sila gihatag. Panabitang na imo text nako, Father, ako lay angkon anang usa ka kapilya. Pila may kuanan na, Father? 58 man ka nakasako. Aka ng kabags. Nako, i-times lang nag 200. Mauna na siya ay among usa ka kapilya. Sige mo hatag oy. Nay mo angkon og duha ka kapilya, nay usay tulo ka kapilya. Nanay ning text nako balipay sa kay ko. Karon jutay na lang gining kapilyang nahibilin. Basin pa in taon karon mahurot na nirong adlaw. 372 pa man ka bags ang kuwang para masirado. Basin pa dayeg mahurot ni karon, mahatag kita na, pero manawat pa ko hangtod sa akong birthday sa 24. Kay kundi matagaan ang uban, inigliwa sa birthday, tagaan gyapon nato. Ana, no? So kini siya nagpakita nga duna di ay kasulbaran ang atong mga panginahanglan kung kamaotang muhalad ngadto sa Ginoo. Unsay atong ihalad? Ang ato gyung kinabuhi ug ang atong kabuhian. Ayaw kabalaka kay ibalik nas Ginoo nga rinato sa sobra pa kaayo sa atong gikinahanglan. Mao mambitaw nga diha sa atong salmo, ang atong tubag, unsa to atong tubag? Himaya og pagdaig hangtod sa kahangturan. Nganong himaya og pagdaig man ngadto sa Ginoo? Kay hangtod sa kahangturan, buan ta niya grasya nga dili gyud mahurot. Nahurot bagong hangin, kadugay na ni, nahurot bang tubig, nahurot bang yuta. Ang grasya pakas Ginoo mo'y mahurot. Ay kabalaka na siya supply nga sobra kayo sa atong gikinahanglan. Apan ang iya ragyong gipaabot, ihalad ang inyong kinabuhi ngari kanako kay ako'y tag-iya ana. Ug sama sad nga siya naghalad siyang kinabuhi para nato, muna na gitawag og exchanging gift. Exchanging gift. Ang atong kinabuhi halad niya, ang iya sang kinabuhi ihalad sad nato. Ang kanindota, ako ganahan ko akong kinabuhi, ilisan is kinabuhi ni Kristo exchanging gift ba? Muna si Santa Cecilia, iyang gihalad yang kinabuhi ngadto sa Ginoo, karon ang kasantos, ang kinabuhi sa kasantos gihatag sad ni Kristo ngadto kaniya ug sa tanan nga mga martyrs. Manindog ta. Mga igsuon, nagkatigom kita dinhi aron paghalad sa atong kaugalingon ngadto sa Dios. Masaligon kitang mosangpit kaniya diha sa atong pag-ingon. Ginoo, pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Alang sa tanang naghalad sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios, aron iya silang tabangan sa pagkamatinumanon sa ilang mga saad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa kalinaw sa kanasuran, aron ang kalibutan ilikay sa Dios sa kagubot, ug mag-alagad kita kaniya diha sa kagawasan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang niadtong nag-antos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton, ug uban pang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug sa atong mapalawman ang atong pagtuo o paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo,
nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o panggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Balikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga nangamatay nga mabanhaw ng ngadto sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. O Amahan, patalinghugi ang mga pag-ampo sa imong katawhan ay kay amo kining gihalad diha sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kanimo gihalad ko karon o Ginoo, ug naglaom ako kini makapahimot kanimo. Diutay lang kini gihalad ko karon apan kinasingkasing. Nawata kining akong gihalad Ginoo, mga bungang abot sa yutang imong gipatikan. Diutay lang kining gihalad ko karon apan kinasingkasing. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Mapuangoron nga Dios, bubuhi sa imong panalangin kining mga gasa ug liguna kami diha sa pagtuo nga matuod ni Santa Cecilia pinaagi sa pag-ula sa iyang dugo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang imong santos nga martir si Santa Cecilia sa pagsunod sa panig-ingna ni Kristo mihalad sa iyang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga naglig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Hesukristo among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos.
Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pahagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuan nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, Santa Cecilia, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Pasaylo kami sa
mga sala, maingon nga nagapasayo kami sa mga nakasala kanamo. Pili mo kami, inugyan sa pagsulay. Hinunuan, luwasan kami sa dalan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay man ang gingharian, ang gahug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana sa kani. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay ng kalawat kanimo, apan ipamulong lamang. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. At all times I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of him, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. To sing his praises, magnify the Lord. To sing his praises, magnify the Lord.
Magampo kita. O Ginoo, kining misteryo nga among gikalawat, maghatag unta kanamo niadtong kalig-on sa kalag nga midasig kang Santa Cecilia imong martir sa pagpabilin nga matinumanon nimong alagad ug sa pagkamananaog diha sa kasakit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot. Huwag tanga ang among kahadlok sa sakit ug sa kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa o kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat, mao ang Diyos nun nga kalig-on, divine strength. Unya, mahitabo ra ni kung ang atong kaugalingon maugli atong kanunayng ihalad sa Ginoo, dili ang extra or sobra sa atong gikinahanglan. So mga igsuon, akong usbon pagpahibalo nga 372 packs na lang ang kuwang sa atong tali as of yesterday. So tabangi ko ninyo hatag aning atong mga kaigsuonan. Mao ni ang akong pinaka-main nga birthday gifts nga akong pangayoon, bugas, no? Og di mo kapalit og bugas, i-cash na lang niya og cash ato gyapon na ipalit og bugas. So ato karong pasalamatan ang Ginoo sa mga grasya nga atong nadawat, sa namalit og slots nya mangandoy ta nga daghan pantang mo palit para dali natong maimpas ang atong mga bayronon dinhi ug mapatukod ang atong mga gidamgo nga mga struktura para sa gikinahanglan sa atong parokya.
Pagampo alang sa mga kalag sa purgatorio. Makagagahom nga Dios ug Amahan, pinaagi sa misteryo sa cross, imo kaming gilig-on, pinaagi sa sakramento sa pagkabanhaw, imo kaming giangkon nga imong kaugalingong katawhan. Sud-unga nga maluluy-on ang imong mga alagad nga makalingkawas na sila sa mga talikala sa pagkamay kamatayon, aron iapil na sila pag-ihap sa imong mga santos sa langit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo, ang kahayag nga way pagkapalong mudanag unta kanila hangtod sa kahangturan. Mupahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sa kanila. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Tayo'y may katungkulan at panahon